na tong sundo. Good morning guys. Sumugawas ta guys at aning ihapit og labay ni mga basura. Inja amo adto ta og Jollibee. Jollibee. Wa bitaw Jollibee dire sa Japan guys. Guys tanawan ninyo ang kalsada, grabe ka gamay. Inja ang ubos kay river. Na ay river. Japan. Welcome to Japan. Tanawan ninyo ang mountain guys, camouflage. Data diri guys. Ato sa ning ihapit og labay diri guys. Na ay basurahan, libre nga kabadyanan. Si Papa ay. Pero kung agud po na si Papa guys, pwede gud pud ako mag-drive pa dong diri maglabay og basura. Pero kay naman si Papa magsaligta. Kay naman si Papa. Moingon pud bitaw na si Takoyan ha guys nga moingon man ko Papa kanang spoiled ra kadto ko nimo kanang permi ka kauban na mag-grocery masiga sa permi ka kauban na di man ko makatuna na oy. Ana siya samtang na pa daw si Ja. Kauban daw si Ja pero kung wala ko nupod si Ja kay maningkamot man pud kuno ko di ba? Muna isang sulti. Hindi mama sinay Papa. Di daw ko ni sa babala ba dyan basura kay hukaw daw. So na no? Kuyaw ka. So arita diri guys. Daghag tao diri karon guys kay naamay kuan diri ron kanang happy set kuan ba free nga mga toys para sa bata. Start karon 28 pagkahapon start 28 nya 29 naman ron. So marita. So mao ni karon guys ang mga toys na libre. Pero depende guys sa matimingan. Kore wata da kara, mama kore. De, potato de. Yato shake. Arita diri kay makita ang gawas na ay. Daghan kay mga sagdanan guys. Traffic diri. Excited ka to sa Akio kay na may toys. Nagpaabot sa itong order guys. Nata diri ay sa window nga side kay para makita ang gawas pa. Daghan ka itong sagdanan oh. Basta nani nga event diri sa McDonald's guys. Kay daghan ka itong mga sagdanan mga bata kay mga riman kay na may free nga toys. Atong order. Nangabot na. Nasya ko sa ang order ba kay perting gamadza. Mga toys guys nga ma-receive. Ang na-receive na kay sports car. Kumuni ang mga free nga toys karon guys. Ang order ni Papa kay duha ka happy set kay para duha ka duwan ang ma-receive na kay. Ayo kata ni. Happy? Ayo kata ni. Sa mo ni atong mango shake guys. Mahal ka din ang mango shake diri ay. Ug kaning kung anay macaron sa perting gamadza. Do you like it? Delicious? Are you happy? Happy? Arigato Papa wa? You want mango juice? Mango. Kuri mango dayo, mango. Budo gaye. Get this one, give it to Papa. Give it to Papa. Oh, give it to Papa. Go. Chanto mo tayo. Papa. Lami ilang mango smoothie guys. Pero medyo pricey lang. 450 yen. Pero worth it naman kung nag-crave ka og mango. Asa sweet-san. Do, Papa? Ski? First time nito kuya mag-mango smoothie. No? Lami daw. Nyamura ko lami. Ano ba talaga kuya? Mada tabi de? Akan. Si Papa ay busy pamunit sa basura ni Akio. Natagto siya guys. Drugstore sa Japan. Dito sa Pikas kanay Shimamura. Mga nito siya guys. Sure, ay siya bundaman dayo akong natadirig dayo so guys sa mga toys. Isa rin na palit ay. Sir, yeah. Diri guys, shopping center. Daghan ka dyan mga store diri. Hindot diri kay na ikuan na Shimamura, na Starbucks, na Mos Burger.
Sulit ka dyan mag-vlog diri ba basta na kwarta. Dito ay Starbucks ug Mos Burger. Mulag niya ko dito guys nga kanang ako ra isa ba was akiyo. Okay. Dito mo tulin ko na sa akiyo si Pamita di jang gusto ang masunod. Natag park diri guys. Nindot na ang park diri sa Japan o kadi na upaw. Nanay mga dahon. Nay lavender diri guys ay pero gamay ra padung naman siguro na human food. Atong paduwaon sa Bunbun. Nay lavender dito guys ay gamit ka jo isang napalit sa kuan ba Daiso nga 100 yen. Tabi mo no di siya? Arisang wa ano natsu to kini tabi mo no ipay tamite ano ame to kini mo dinay kara kang Nano tabi mo no wakaranai kido. Akang arisang no shikaku wa sori wa aki omote sono shikaku in da yo akang. Nai train. Sindot man diri guys kay kung bata nga hilig sa train ba na mga train mang labay diri kay doo man yung station. Sana all sweet kid. O sing na spark ba kay kuan nga punza amay tiro papa. Aki ko hindi mo amay tiro. Oh no. Kumbati papa. Kumbati. Wa pa na saktong tuog si papa ba. Wow! Nanay train. Na dito guys ay na doyan, na slide, na kuan akyat-akyatan sa mga bata, nya dito kay na recreation. Malingaw naman kung magtanaw na nila guys, basta mag-play na sila ba si Papag sa Akiyo. Malingaw kung magtanaw, malipay ko. Wow! Ito na sa Akiyo dito guys, atong sundon. Careful. Napilpon si Papa. Baby damulag. Oh! Gambate. Dekiru desho? Abuna kunai papa. Tapun daijoubu. Chanto motte ne. Chanto motsu nara daijoubu dakara. Mo dekiru? Oh, mo dekiru jang. Oh, dekiru jang. Gambatte. Gambatte. Oh, dikta. Omedetto. Akang, oh, careful, careful. Dennis is the lavender guys. Uy, lahi sila. Night train guys. Aki umote na papa. Night train pa doon pa basta mutingog na ang kangkang. Na elevator diri guys sa ilahang park. Naon mo ning Japan oy. Masigasa ra ang elevator. Sakit ang elevator. Yan nata sa top. Kita. Kita. Nata sa ibabaw. Torang train ay.
Napay pa doon guys, kay nagkangkang pa. Kahangin sa diri eh. Natas iba pa ay dito ta ganina ay. So kani diri guys kay mga lane ba sa train. Dito sa unahan kay Matsumoto Station. Yes! May train pa naman. Nansa naman ang buko. Naibata ning dagan diri sa kuan ba sa bridge. Naguyog-uyog, murag earthquake. Sakay na po tag-elevator. May pangkalsada nila na elevator. Dira ka ng lane sa mga train niya. Diri kay road na sa mga sakdanan ay. Dozo. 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 Naman ko mga train diri guys, mong ganahan sa queue maglakaw. Diri guys, kay parkinganan og mga bike sa mga tawaan ni kay mosakay og train. Kay dool naman ni sa Matsumoto Station. Naglakaw ta pa dong Matsumoto Station. Organize ka sa ilang bike, diba? Anza mo na atong gyari diri, ice cream. Ay, Minami Matsumoto Station. Napuday sila ko andiri guys, kanang mga kananan ba? Wow! Tabitay. Ay, asoy dyan papa. Priyatinay no? Waday abli guys, kung paniod to. Gabi ding abli. Laman tamukaon ba? So, skori mo suki da yo. Sorry, suki. Nanji kara no? の好きなのはないね。あるじゃん、キッズ。あるじゃん。キッズあるじゃん。Nanji ka kira na papa. Nay, alas 5 pa mag-abli. Alas 5 to alas 3. Muna gingan nga, better luck next time. Sa una day guys, kaning Matsumoto Station kay wala elevator. Sa una ning katkatin taon kong hagdanan nagdaog. Baby car ni Akio. Madyo gani ang staff diri kay buutan gitabangan ko. Pero karon kay na sila elevator. Kay diha nga park guys, kay naman nay ko ang murag Jido Sinta ba mga pambata. Nag-check up man siguro si Akio mo to naglakaw ko pa dong diri. Anak ko ni papa nga okay ra maglakaw lang ko musakay lang ko og train. So man day elevator. Tagbo taon ko kuan kat sagda na nagbitbit ni Akio. Madyo gani kay nay staff nga ning tabag bitbit sa baby car. Ang mga staff diri sa Japan guys kay kasagaran mga polite man, mga namutabang dyan ni mo ba, di ka pasagdan. Nagkatawa ko nilang doha kay nagstorya sila naman din sila schedule ugma dayo. Ay, wako'y kalibutan ba? Karoon ako na siya, ha? Kalayo ba din yung atuan ugma? Kahadlok ba mula bang, oy, kay way pedestrian lane. Naisagdanan diri ay. Ay, saki, wadyo taon gikapoy ba? Isang papaloy ka dyan na, panay sa tungtog. Masyo. Ginoo ko bata. Abang guys, kay wasagdanan. Kaadlo ka niya mong kalaki. Uy, naglabang-labang mis kalsadang way pedestrian lane. Akio style pa, buwis buhay. Wow! Glaagan ni, kabaw mo lakaw. Hasta daw ko no? Ano? Ingyo ga ippa ita toko. Muli na ta guys, kay mura ganina pa ta sig laroy-laroy ba sa kiwa manis day kapoy. Inda kami takuya kay kapoy na. Ay tagbalik elevator. Kung kuan day guys, buta day guys, di ka kita ning number kanira kuanon daw hikapon mo din ni kuan din ni purpose aning rough nga kuan ay. Hikapon daw ni mo ni 1, mo ni 2. Sa kalsada po nila guys, kay na po yung mga inani ay para po ni sa buta. Ay. Di ba? Para nailhanan ba? Para nailhanan ba? Mga gagmay nga mga details guys ba, kung di pa ko tudluan ni takuya kay di sa wasad ko pakialam kay murag baliwa ra man gud, murag wara pero na day purpose man sa takuya kay kugihan man mo tudlo na mo na makahibaw ko. So naog na ta guys, nya kani pud ay na sila yung mga kuan ay na sila ti mailhan. Then bud ani natanan sugoy di pa ta mahuman guys kinapa dai pero nimbalik na ta diri guys na nata sa kuan park ta diri guys kay mga recreational dance. Sige dance, move your body, move your feet, go move faster. Dali na muna si Papa natulog na. Ay, gikapo na taong amahan kaluoyin taon. Yung taon po si Kuya kaluoy taon. No, that's not yours. That's one. So, hi, salamat muli namin. Ang tatinood na dyan yung pagkauli ah.
Kay Loy na kadto taon sa amahan. Sumuli na jud ta guys, sa wakas nakauli na jud na falls nga paguli. Muli na ta guys kasi ta kuya wa pa ito ginjagi kapoy na pukog nilakaw. That's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Ang tanalingaw ra mo sa mong tray for today. Bye bye.